aniya amanak unang balita karong gabi una. Multa sa wa nagsulubog face mask sa lalawigan sa Sugbo, ikatatdang tangtangon. Speed limit ordinance sa dakbayan sa Sugbo, hingpit ng maapurbahan. Rama dili uyon sa ipatukod nga flyovers ug underpass sa Cebu City. Ug kanhi mayor sa Cordova Adelino Sitoy, ipanaw sa edad na 85. Kini atong hiskutan din nila sa Newsbits. Okay mga ka-super, happy Friday evening kaninyong tanan. Welcome sa programang Newsbeat sa Super Balita Cebu. Alang sa ato mga viewers nga nagtanaw diya silang panimay nanihapon, ningaon, maying pagpanihapon mga ka-super. Alang sa ato mga viewers nga nagatang paugji, papauli. Amping sa pagbiyahe ha, medyo siguro no, sakay karon kay Friday man. Ug alang sa ato mga OFWs nga nagtanaw sa bisan asang dapit sa kalibutan. Maing buntag, maing hapon ug maing gabi kaninyong tanan. Welcome sa programang Newsbeat sa Super Balita Cebu. Sa di pa ta magsugod mga ka-super sa itong pagsibi, ato sa igrit ang ato mga sponsors karon, ang Filipino Homes, ana sa mong Golden Harvester, ang M. Lulier, ML Quarta Padala, ug ang RD Pawn Shop, Dama, ang Galak at Ginhawa. Mga ka-super, feel free to comment sa inyong mga komento, suhestyon, kalabot sa atong mga gihisgutan nga balita karong gabi una, ilabi na sa atong top story karong gabi una. Nga gipayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga gikatakda siyang muluwat og memorandum, mupadala og memorandum ngadto sa mga kadagkuan sa lalawigan sa Sugbo, mga ka-super, pagtangtang sa multa sa kadtong masakpang wa nagsulob og face mask alang lang ni mga ka-super ha sa jurisdiction sa lalawigan sa Sugbo. Sa ato ikaduhang balita, atong hisgutan ang speed limit ordinance sa Cebu City nga hingpit ng maaprubahan. Kung adunay mga multa, atong sutaon unya mga ka-super kung pila alang sa unang kalapasan, sa second offense ug third offense. Ug sa ato ikatulong balita mga ka-super, atong hisgutan ang gipadayag ni Cebu City Vice Mayor Michael Rama nga di siya uyon sa ipatukod nga duha ka flyovers ug usa ka underpass sa dakbayan sa Sugbo. Ug sa atong katapusang balita, kanhi mayor sa lungsod sa Cordova ni panaw sa edad nga 85 si Adelino Sitoy mga ka-super. Alang sa itong top story, report ni gikan ni ka-super RV Veloso. Kalabot ni sa ipatangtang nga multa alang sa kadtong masakpang wa nagsulubog face mask sa lalawigan sa Sugbo. Alang sa kumpletong detalye aniyang report. Gikatakdang muluwat og memorandum si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa mga kadagkuan sa lalawigan sa Sugbo pagtangtang sa penalties kun multa sa mga tao nga masakpang wa nagsulubog face mask. Gipasidan-an ni Garcia ang bag-ong hepe sa Cebu Police Provincial Office nga si Police Colonel Engilbert Soriano nga likayan ang pagmaltrato o pagpanagmal sa mga wa nagsulubog face mask. Matud ni Garcia nga kun mahimo, pasidan-an lang ang individual nga masakpang wa nag face mask. Buot nga tangtango ni Garcia ang pagmulta sa mga violator. Gibuhat kining lakang sa lokal nga kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo human sa nahitabo sa kauluhan nga adunay usa ka lalaki nga namatay gumikan sa kay gipapumping exercise human madakpi kay nakalapas sa quarantine protocol. Gipasalig ni Soriano nga di mahitabo ang maong insidente sa Sugbo ug nakasabot siya sa desisyon ni Garcia. Inay abusuhon, matud ni Garcia nga si tahon ug badlungon lang ang kadtong mga wa nagsulubog face mask. Nang hinaot si Garcia nga ang sa tibuok si suporta sa kapulisan sa iyang programa sa lalawigan, ilabi na pagtabang pagbangon sa ekonomiya ug turismo. Mga ka-super, feel free to comment ha sa inyong mga komento kalabot sa atong gisgutan nga balita kay ato nang basahon no. Kalabot ining
gikatakda na unya no nga tangtangon ang multa alang sa mga quarantine violators, specifically no kadtong wa nagsulubog face mask sa lalawigan sa Sugbo. Klarohon lang nako mga ka-super ha nga kun ugaling ma-effective na ni ang maong memorandum ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia pagtangtang ining multa sa wa nagsulubog face mask, dili lakip sa maong memorandum or sa maong lagda ang Cebu City, ang Mandawi City ug Lapu-Lapu City kay dili ni sila under the jurisdiction sa lalawigan sa Sugbo mga ka-super, no? So ato nang klarohon sa ato mga viewers nga nagtan-aw karon sa atong programa. Apan ang maong bag-ong lakang nga gibuhat ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia mga ka-super, klaro siguro kanatong tanan no nga dili ni mamahimong unsa man dili ni mamahimong rason nga kita mo kumpiyansa nga kita murag-mura na lang tagwa no, di na lang ta magsulubog face mask gumikan kay wa na may multa. Hinaot unta maka super nga klaro natong tanan ang rason kung nga nung gibuhat ning lakang ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Una, di masusama din sa Sugbo ang kadtong nahitabo sa kauluhan nga adunay usa ka lalaki ang namatay gumikan kay gipapumping exercise humang madakpi kay wa nagsulob og face mask. Gani no, maunay buot nga buhato ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia din sa Sugbo nga di mahitabo na din sa Sugbo. Gani iyan ang gipasidanan ang kapulisan nga di managmal, di abusuhon, ingon man di dapatan no ang kadtong mga tao nga wa nagsakpan nga wa nagsulob og face mask. Inay abusuhon maka super, klaro sa lagda nga badlungon na lang, sitahon na lang sa kapulisan ang kadtong wa nagsulob og face mask og di na pamultahon. O pinakaimportante sa tanan, di abusuhon, di dapatan mga kasuper. Mauna no ang klaro sa kuno galing effect ma-effect na kun dali effective na ang maong memorandum nga gikatakda pang iluwat ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Gani no nagplano si Garcia nga muhatag tagsa-tagsa sa mga kadagkuan sa lalawigan sa Sugbo nga ining memorandum pagpahibaw kanila nga tangtango na ang multa alang sa kadtong sakpang wa nagsulob og face mask mga kasuper. Feel free to comment ha, sino mga komento, pangutana, suhestyon. Kaya ato nang isugutan si Martin Harket ni Ingon, arang-arang kay wa na multa, pwede raman siguro sagpaon. Mga kasuper, no? Hinaot-unta nga, nakasabot ang tanan nga, ang tumong sa maoang lakang agibuhat ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga dili ta mo kumpiyansa nga maglakaw-lakaw na lang tas kadalanan diha sa lalawigan sa Sugbo nga why face mask gumikan kay wa na may multa nga magsalig na lang ta huna-huna intaw ninyo mga ka-super no nga giangko na ganito, gipadayag na ganito sa Department of Health nga stable na ang atong COVID-19 situation din sa rehiyon. Hinungdan nga mga nurse diri gipadala na uban dito no sa NCR Plus nga kasamtang nagkasaka pa ang kaso. Hinaot unta nga money magsilbing riksyon no nato nga gibuhat gani ni lakang ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia pagtabang nato nga makasave ta, di na ta makamulta. Hinaot unta mauna ang masud no sa alimpatakan sa atong mga viewers karon nga dili ang other way around nga mukumpiyansa magsulob na lang ang mulakaw na lang sa kadalanan no nga wa magsulob og face mask. Si Fiona Lucente Mendoba impas ningon hay salamat wa nay multa. Si Meljon Lariosa PM maayo unta nga wag tango na kay nagkalisod na biya ang tao halos wa na gani makao no sasad na sa rason maka super. Sir Meljon Larosa nga gibuhat ning lakang ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia pagtabang in town sa kadtong naglisod ano ilabi na karon adunay pandemya. So hinaot unta no nga dili gyud abusuhon ang bag-ong ordinansa or memorandum kuno galing ma-effective na kini maka super. Si Corda Pian, ingon good news si Aline Reyes, more power pod, sir. Si Joshua Bendia, nagtanaw. Si Bryl John Lopez, kanusa na mahuman ang lockdown diri sa Guadalupe. Awa patay impormasyon, no? Sir Bryl, Sir Bryl John Lopez, kalabot sa mong pangutana. Si Froxy Dodiano, daghana ang muabuso. Konsumisyon ang LGU o kapulisan ani. Mauna mga kasuper, no? Hinaot-unta nga. Klaro, gyud
sa tanan ang rason kung nganong gibuhat ni pagtangtang sa multa sa wa nagsulubog face mask. Ayaw lang yun mo in taon mong kumpiyansa mga ka-super kay di lang yun ta ka-afford nga aduna pa'y laing hugna no, sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 nga mo resulta no, posible sa lockdown. Mauna mga ka-super, ayaw lang yun itaon mo og kumpiyansa padayon gihapon no, pagsulubog face mask, face shield. Ingon man pag-obserbar sa social distancing. Si Enrique A. Villegas Sr. ningon, maminaw ta mga kaibsuunan sa hangup sa gobernadura sa mga katauhan. Si Rick Royo, nagtanaw si Rosalita Monterello, okay, wa na'y multa, pero observe lang Jude sa health protocol. Si Elmas Mimes, ningon, i-appeal na lang po ng face shield. Kaya wa man nagamit, gihimo ra nag-prop sa headband. Si Chan Labordos, badlungo na lang ang tao sunod sa protocol. Si kinsa pa maning mga nangumento, si Irish Gali, pero dapat dili jud wala unang mask. So discretion gyapon na ninyo mga ka-super no, kun uncomfortable mo nga mugawa sa inyong panimay nga wa nagsulubog face mask ilabi na diha sa probinsya sa Cebu. Ako ning klarohon ha, ang jurisdiction ra aning memorandum nga kuno galing ma-effective ni ang lalawigan sa Cebu ra ha, way labot ang tri-cities, ang Cebu City, ang Mandawi City ug lalawi ang Lapu-Lapu City. Si Kim Reyes Zenif, wala naman ang live Sir Alan Domingo, marod sa tumaayong musibya. Si VDJ Audio Sonic, maminaw aron hapsay ang atong Sugbo para mobalik na ta sa hapsay nga panginabuhi, gikan ni VDJ Audio Sonic. Si Alex J. Agustin, di Alex, di padayag nga idol kay Tika Gov, ikaw rhyming laban sa COVID-19. Kinsa pa maning mga nangumento, si VDJ Autosonic, protocol lang jud, sundon. Si Vince Briones, good God bless. And sunod unta, Gob, kana na pud about sa paglukat sa license, Gob. Grabe ka mahal, mag-unsa naman lang ming mga kabus. Si Rogel Cobrejas, magsulob tanan, gihapon ta og face mask. Ang gusto magtang-tang kanang face shield. Si Nilo Polo, tabangan pagani og wife face mask. Tagaayog face mask. Sama ni, di ko kasabot Sir Nilo, no? Pasensya kayo. Si Janet, gasta sa rehen. Ningon, unsaon kung why face mask gikan sa South unya, paingon sa Cebu City, unsaon man ha? Sayon ragyod kayo na, ma'am, no? Magsulob kag face mask lang yun. Kung musod ka sa Cebu City, Mandawi City, ug Lapu-Lapu City. Ud kun mahimo, nga mag-face mask na lang yun, di pasabot, no? Nga gitangtang ang multa, di na lang sabta mag-face mask, mga super. Klaro ha, ang multa ang gitangtang, dili ang face mask. Maunay, kuwaig basihan mga kasuper. Si Horlan Aldamin Plaka, may pa si Gov, kasabot pa sa kalisod sa Cebu. Si Lynn Alolor, okay na kay Dugang lang na sa budget. Si Lynn Sorio Villones, grabe rapod, kainit magbaha. Atong singot, labinag tinginit, murata maputan. Okay ra kaayo ang face mask. Kinsa pa maning mga nangumento, pasensya mga kasuper ha, kung di na ako mabasa inyong mga komento, murdyo ubay-ubay yod. Si Becca Ruben Navarro, wag tangon po dun ta ang swab test. Lisod na kaayo karon atong panginabuhihan, okay ra ang face mask, ipadayon. Si Tyrone De Jesus, nagtuig na kapi, nagsulubog face mask. Face shield, social distancing, positive gihapon. Si Weng Pardo, maayo unta tangtango na ang face shield, uy, useless ra ang nahimong face shield. Okay mga ka-supermoto, no, atong top story karong gabi una nga nagplano, no, kikatakdang muluwat og memorandum si Cebu Governor Gwendolyn Garcia alang sa pagtangtang sa multa sa kadtong masakpang wa nagsulob og face mask kay nabantayan man nag si Gov, no, ni Garcia nga pasusama sa kauluhan nga adunay gipapumping exercise nga human madakpi nga wa magsulob og face mask nga namatay mga ka-super karon. Tinguha ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga nipasidaan na sabsa sa kapulisan nga di managmal, di manapat sa mga violators sa wa nagsulubog face mask kundi si tahon lang ug badlungon lang mga kasuper ug di nasab pamultahon. Fui, padayon sa pagkomento mga kasuper ha, kay padayon sa itong pagsibya alang sa ato ikaduhang balita. Karong gabi una, kalabot ni sa speed limit na nga ipatuma na unya diha sa Cebu City kung maaprubahan na ang maong ordinansa mga kasuper. Sa karon, ana-ana sa katapusang pagbasa, no, ang maong ordinansa sa konseho sa dakpayan sa Sugbo kung ugaling maaprubahan, ipatuma na yun sa Cebu City ang speed limit pag siguro
nga malikayan ang disgrasya sa kadalanan o ang worst adunay mamatay nunod sa disgrasya. Alang sa kumpletong detalye niyang report gikan ni Ka-Super Philip Serohano. Hingpit nang maaprubahan sa konseho ang ordinansa nga magpatuman sa speed limit sa mga sakyanan sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Anaa sa ikatulo o katapusang pagbasa ang maong ordinansa nga nagtinguha nga maminusan ang disgrasya sa kadalanan. Ipatuman na unya ang City Ordinance 2612 nga nagdili sa overspeeding kung ugaling mapirmahana ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ug mapublish na sa mga newspaper. Base sa ordinansa, gilimitahan lang ang speed limit sa mga motorsiklo ug sakyanan nga adunay upat ka ligid sa 80 kilometers per hour sa national primary roads, 70 kilometers per hour sa national secondary roads, 40 kilometers per hour sa provincial road ug 20 kilometers per hour sa barangay road o crowded streets. Samtang ang speed limit sa mga truck, bus ug tricycle gilimitahan sa 550 kilometers per hour sa tanang national roads, 30 kilometers per hour sa provincial road ug 20 kilometers per hour sa barangay road. Kung ugaling maimplementar na ang ordinansa, 2,000 pesos ang ipamulta alang sa first offense, 2,500 alang sa second offense, nga parehong adunay upat ka oras nga seminar nga kumpletuhon, ug 3,000 pesos alang sa third offense, ug i-impound ang sakyanan ini sulod sa 30 ka adlaw. Apan adunay exempted sa maong ordinansa, gilangkuban kini sa kadtong mga sakyanan, hospital ambulance, emergency vehicle, nga adunay dalang pasyente nga gikinahanglang idali ug adto sa tambalanan. Gawas ini, exempted sab ang kadtong mga law enforcer nga adunay gikukod nga violator sa kadalanan, truck nga murespande sa sunog, ug opisyal nga sakyanan sa mayor. Mga ka-super, maoto ang atong ikaduhang balita karong gabi una, no? Hingpit na gyud maaprubahan ang speed limit ordinance sa Cebu City. Aduna nay mga nagkadaiya, no, nga mga speed limits alang sa mga sakyanan nga katong four-wheel vehicles, motorcycle, ingon man lahi pod, no, ang speed limit sa mga truck nga muagi diha sa dakbayan sa Sugbo. Kuno gali mga ka-super, no, mahingpit na ni, mapatuman na ni ang mga ordinansa, adunay mga multa sa kadtong masakpang nakalapas sa lagda, no, 2,000 alang sa first offense, 2,500 alang sa second offense, nga parihong mo undergo ang driver og 4-hour nga seminar. Ug sa atong third offense mga ka-super, mao ang 3,000 pesos ug mamahimo pod nga ma-impound ang sakyanan sud sa 30 kaadlaw. Aduna noon exempted mga ka-super, no, sa maong ordinansa kadtuning mga sakyanan, mga emergency vehicle, ambulance nga nagdaog pasyente nga gikinahanglang idali og adto sa mga tambalanan. Obviously mga ka-super, no, kun aduna kay gidala nga pasyente sa imuhang sakyanan, magpapaspas gyud ka aron matabang, no, og lakip sab kang gi-exempt ang official nga sakyanan sa mayor og ang fire truck nga moresponde panahon kun adunay sunog mga ka-super. Moto na ato'y kaduhang balita karong gabi una. Aduna patay mga balita nga hisgutan mga ka-super sa ato'y katulog katapusang balita. Atong hisgutan kining giplanuhan, no, sa DPWH nga ipatukod nga duha ka flyover ug usa ka underpass diri sa dakbayan sa Sugbo. Mato ni Cebu City Vice Mayor Michael Rama nga di sa uyon sa maong lakang gani si Cebu City Mayor Edgardo Labella mga ka-super niingon nga wa nakig-coordinate ang DPWH, no, sa consultation ngadto sa Cebu City Government. Hinungdan nga murag wa sila nahibaw ani, hinungdan nga ni dangup si Cebu City Mayor Edgardo Labella nga kuno galing adto ni konsultasyon apilo na dakbayan kay anaa man itukod ang maong mga major infrastructure projects sa dakbayan sa Sugbo. Ato nang hisgutan mga ka-super sa pagbalik sa newsbeat sa maniining mubo nga pahinumdom.
Okay mga ka-super, welcome pagbalik sa itong programa sa Newsbeat sa Super Balita Cebu. Aling sa bagong naka-tune in karon sa itong programa, nahisugutan na nato ang balita kalabot sa nikatakdang Iloat nga memorandum ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga patangtang sa multa sa kadtong masakpang wa nag-face mask. Inay pamultahon, badlungon o sitahon na lang mga ka-super. Tumong ni Garcia nga gibuhat ning lakang aron matabangan pod no ang kadtong mga Cebuanon nga naglisod na mumulta pagyud. Ingon man mga ka-super, pagbangon sa ekonomiya ug turismo sa lalawigan sa Sugbo. Wa kini nagpasabot mga ka-super nga gitangtang ang multa, di na lang sabta mag face mask, magawas ta. Take note ang gitangtang ang multa ug dili ang face mask mga ka-super. So padayon sa pagsulob sa face mask. Sa ato'y kaduhang balita mga ka-super, hingpit na gyud no nga maaprubahan ang speed limit ordinance diha sa Dakbayan sa Sugbo. Alang nino sa kadtong mga sakyanan nga aduna four-wheel vehicles, motorcycle ug katong mga truck nga sagad yun mo nga mag-overspeeding nga way gisunod nga speed limit, hinungdan nga mahitabo ang disgrasya. Tinguha nino sa konseho nga maaprubahan yun unta ni human mapirmahan ni Cebu City Mayor Edgardo Labella aron malikayan o maminusan ang disgrasya sa kadalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Okay mga ka-super, padayon ta sa ato'y ikatulong balita karong gabi una, kalabot ni sa tulo ka mga major infrastructure projects nga gipropose sa DPWH nga ipatuman or ipatukod diha sa Dakbayan sa Sugbo. Naglangkob ni mga ka-super sa duha ka flyovers ingon man usa ka underpass pagsulbad sa trapiko sa Dakbayan. Feel free to comment sa inyong mga komento mga ka-super kon sakto ba ni nga makasolve bagyod ni sa traffic ang kining pagtukod sa flyovers o underpass sa Dakbayan sa Sugbo. Ganino hinaot unta nga nakasabot na atong mga otoridad nga murag gibahaan man gani ang underpass diha sa barangay Basak Banariha sa may Shopwise mga ka-super no, panahon sa ting-uwan karon naglaraw na sad nga adunay laing underpass nga buhaton ingon man duha ka flyovers. Panahon ni mga ka-super ha nga tukuron pod ang BRT project mga ka-super. Unsa ang inyuhang komento ani kalabot nga balita, feel free to comment kay ato nang basahon. Apan alang sa kumpletong balita, kalabot sa maong gingon ni Rama nga di sa uyon sa pagpatukod sa duha ka flyovers o underpass diya sa Dakbayan sa Sugbo, ani ang report gikan ni ka-super Gerald Librea. Road widening o dili flyover o underpass ang solusyon sa problema sa trapiko sa Dakbayan sa Sugbo. Kini maoy gipadayag ni Cebu City Vice Mayor Michael Rama, human nahibaw-an nga adunay gipropose ang Department of Public Works and Highways nga motukod og duha ka flyovers o underpass sa Dakbayan. Sa plano sa DPWH, itukod ang duha ka flyover sa Maydan P. Del Rosario Street, paingon sa junction sa Osmeña Boulevard, paingon sa Maydan Leon Quilat, nga adunay 1.1 km nga gitas-on, samtang ang usa adto itukod sa Bacal and Bacalso Avenue paingon corner V Rama nga adunay 1.2 km nga gitas-on, ug ang underpass giplanuhan nga adto itukod sa South Road property sa Habig sa Barangay Mambaling nga adunay gitas-on nga 915 meters. Nilusad kagahapon ang DPWH ug public consultation nga gitambungan sa ubang opisyal sa barangay ug property owners. Matod ni Cebu City Mayor Edgardo Labella, nagikinahanglan nga apilon unta sa konsultasyon ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan. Dugang ni Labella, nagikinahanglan adunay igong koordinasyon ang Dakbayan. At tanang adunay plano nga proyekto, ilabi na nga adunay umaabot nga proyekto nga mo ang bus rapid transit. Gikatakdang ma-operational na ang BRT sa tuig 2023. Kisuwayan pagkuha sa Super Balita Cebu ang Habig sa Department of Transportation o DPWH Central Visayas nga mao ang proponents sa BRT project apan wa kini makontak. Sa karun, naghuwat na lang sila Belia ug Rama sa tubag sa DPWH halang sa konsultasyon sa mga opisyal sa Dakbayan aron matun-an pag ayo ang gipropose nga pagpatukod nga proyekto. Mga ka-super, feel free to comment no sa inyong gisgutan nga balita. Sa atong mga gisgutan nga balita no karon sa inyong mga komento, sentimento, si Veronica Rosel, sige himog underpass. Nig ulan murag swimming pool na puno sa tubig.
Si Rebecca Bilyones nagtanaw. It's better late than never, ma'am. Si Janet Gasta sa Rehena ni Ingon kanais ana. Ha? Mga kasuper, mga tatay katulong balita karon, no? Dili o yun si Cebu City Vice Mayor Michael Rama nga sagipropose nga 3 major infrastructure projects, no, sa DPWH nga magtukod og duha ka flyovers ug usa ka underpass sa mga kadalanan sa Dakbayan sa Sugbo pagsulbad sa problema sa trapiko. Matod ni Rama, mga kasuper, nga dili pagtukod sa flyovers, dili pagtukod sa underpass maoy solusyon, kun dili ang maong solusyon maoy mao ang road widening, mga kasuper. Gani, no, si Cebu City Mayor Edgardo Labella ni padayag sa mga kasuper nga kun nganong kung naingon aning konsultasyon, no, kalabot sa proyekto, nganong di man apilon ang Dakbayan, nganong di man apilon ang Cebu City Government. Mauna, karon ni hangyo si Labella nga kung ugaling adunay mga consultation, kalabot ining mga ipatukod nga mga major projects, dapat i-consult pod ang Cebu City Government kay aduna pod sila'y mga nakahanay na nga mga proyekto, no, sa maining BRT nga project nga gikatakda, no, initially ma-operational karong 2021 ug muta mahuman fully operational inig 2023, mga kasuper. So mo na i-concern ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga nung wa sila gi-appeal sa konsultasyon nga ang mga official sa barangay ra ug property owners gitawag or gipa-appeal sa DPWH kalabot sa maong ilang gi-propose nga 3 major infrastructure projects sa Cebu City. Si Jimaya Santiago ningo, nindot na nga na'y flyover para wa na'y traffic. Makita jud na'y project diri sa Cebu City. Si Peter Blue Kabansag, tama, mag-usap lang kayo at suporta lang kami. Feel free to comment gyapon, mga kasuper, sa inyong mga komento, suggestion, or mga gipadayag nga mga sentimento diha, no? Feel free to comment kay ato nang isugutan, no, atong katapusang balita karong gabi una kalabot sa pagpanaw ni kanhi Mayor sa Cordova nga si Adelino Sitoy. Una sa tanan, no, condolences sa mga kabanay, sa mga higala, sa mga suod nga mga kaparintihan, no, ni former Mayor Adelino Sitoy sa iyang pagpanaw kagahapon. Alang sa kompletong balita, mga kasuper, niyang report gikan ni Kasuper Justin Vistil o Michelle So. Ni panaw ang kanhi mayor sa lungsod sa Cordova nga si Adelino Sitoy sa edad nga 85 kagahapon na atul ang iyang pagpanaw sa gipahigayong lighting sa mga cross sa Cebu Cordova Link Expressway. Gikataho nga gihingos gani Sitoy ang pagpatukod sa CCLEX kani adtong mayor pa siya sa Cordova apan di na niya makit-an ang iyang damgo nga mahuman pagtukod ang ikatulong bridge. Nipadayag sa iyang kaguol si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa pagpanaw ni Sitoy. Gibutyag ni Chan nga dako ang iyang pasalamat kang Sitoy. Sanglit gitan-aw kini niya isip usa ka mentor nga maoy instrumento sa maayong dagan sa iyang administrasyon sa Lapu-Lapu. Gawas kang Chan, nipadayag sab sa iyang kahasubo si Cebu City Mayor Edgardo Labella. Matud ni Labella nga si Sitoy maoy iyang suon nga higala ug kauban sa serbisyo publiko. Gihulagway pa ni Labella si Sitoy nga kampiyon sa kasaysayan ug garbo sa mga Bisaya. Nipaabot sa ilang pahasubo ang Malacanang sa pamilya, higala ug kauban sa buhat ni Sitoy ni adtong tuig 2027 hangtod 2016. Nilingkod isip mayor si Sitoy sa Cordova. Giappoint sab siya isip Presidential Legislative Liaison Office sa Undersecretary. Nahimo sab si Sitoy nga presidente sa pipila ka tuig sa luba sa dagang Bisaya ug lakip na sa mga founders sa Akademyang Bisaya. Gani ang grupo ni Sitoy maoy nagpaluyo sa pag-publish sa Cebuano English Dictionary. Mga kasuper, mo ito ang atong upat nga balita karong gabi una, no, kagahapon ni panaw si kanhi mayor sa lungsod sa Cordova, Adelino Sitoy sa edad nga 85. Wa man hinuoy gipadayag, mga kasuper, no, kun unsa rason siyang kamatayon apan pipila ka mga kauban sa buhat ni Sitoy nga nagserbisyo publiko sa Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, Mayor Edgardo Labella, gani, no, ang Malacanang si Presidente Rodrigo Duterte ni padayag sa ilang kahasubo sa pagpanaw ni Sitoy. Gani, no, si Cebu City Mayor Edgardo Labella ni hulagway ni Sitoy nga kampiyon sa kasaysayan
ingon man garbo sa Bisaya ug sa Cebu City, si Lapu-Lapu City Mayor Edgar, si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, no, ni describe or ni reminisce, no, sa iyahang memories kang Sitoy, nga si Sitoy mo iyang nagsilbing mentor, no, ilabi na sa iyang kasamtang administrasyon karon pagpadaga, no, nga gihulagway niyang nindot ug mabulok-on og productive nga out of inspiration ni kanhi mayor sa Cordova Adelito Sitoy makasuper. Adelino Sitoy makasuper. Okay, wala may mga pangutana, mauto-auto mga nahisgutan or nahipos nga mga balita karong gabi una makasuper. Feel free to comment na, no, sa inyong mga pangutana, katapusang suhestyon or komento, pangutana, kalabot sa itong mga gisgutan na balita, kay pipila ka minutos manamilit na tano. Si Baho Kagnaong time sa Basinay Ganahan ug history diha na adere. Si Jeffrey Montilde nagtanaw, si Elma Mimes ingon condolence Mayor Sitoy and family. Si Napoleon Miranda ningon di makasulbad ang flyover, konsulta una sa official sa Cebu. Si Elmas Mimes ningon mas maayo bitaw sir, maayo pa BRT. Kinsa pa man ni padayag. Si Alin Reyes, happy kaayo mi nga nakadungog sa balita sir. Jenny og Marie Cres nanood jud mi. Sir, di ami sa Ras Al Khaimah UAE. Dagan kayong salamat diyan, no, all the way from Cebu. Ang pagpasalamat din sa Newsmen sa Super Palita Cebu ninyo Ma'am Alain Reyes o sa ubang mga kaubanan, no, at padayong nagsuporta nagtanaw sa Newsbeat sa Super Palita Cebu. Si Napoleon Miranda, Adelino Sitoy, diretso lang sa IT ang ginupapaabot ko kanina. Si Evelyn Gargar Amalo nagtanaw. Si Fedelina Iglesia Madis, dili sulbad ang flyover sa traffic, ang sulbad road widening. So susama mo gipadayag Ma'am noni Cebu City Vice Mayor Michael Rama nga di sab siya uyon sa flyover o underpass, apan uyon siya nga kuno galing magpropose sa manggani, sulbaron na manggani ang trapiko sa Dakben sa Sugbo, road widening maoy buhaton. Okay mga kasuper, wala ba yung mga pangutana diha? So question, komento. Nga nung di man musugot si Rama kay di siya ka lahipod ni, no, Wayne Balbuena, sa mong pipadayag nga komento. Si kinsa pa man eh. Okay mga kasuper, murag wala na gyud, no, dagan kayong salamat, murag panahon na gyud nga manamilit ko. Din na lang kukutob, dagan kayong salamat sa padayong pagtanaw, no, pagsuporta sa Newsbeat sa Super Balita Cebu. Hinaot-unta nga magpadayo ni mga kasuper, no, sa umaabot adlaw, semana, katuigan, sa inyong padayong pagsuporta sa among programa sa Newsbeat sa Super Balita Cebu. Dagan kayong salamat mga kasuper. Din na lang kukutob, happy weekend kaninyong tanan. Stay safe, stay at home. Magkita-kita ta sa Lunes mga kasuper.